una. Adto ko sa akong amiga. Maugid adtuon ginako. Dugay na ko kalag sila ha. Uy, naa ako mga pareho. Di nga awa magtanaw nila. Ako adtuon be. Uy pre, kumusta na mo diha pre? Lingaw lagi magtanaw pre. TikTok na po na pre ba? Klaro kayo. Ay pre, okay ra mi dire pre. Siksiyag lawas ba? Ay, pinaani mo. Napay pinangali-ngali. Dili mo busy pre. Ako pre, dili ko busy pre. Ambot na ni mga kauban pre. Busy man kasi TikTok. Kamo pre. Kuyog mo pre. Ay mo palabig TikTok pre. Makabuang ra ng TikTok pre. Di lang siguro may mukuyog, pre. Hindi miglang tog TikTok. Maka-addict. Sana all. Ay mo palabig tan-og TikTok pre. Maka-addict ra biya na. Basig makasala mo. Wa pay krimen, suspect na. Kani akong pare makakita sa personal sa TikTok. Ay, nanong de pre. Ay na ako'y amiga pre. Grabe ka sexy pre. Kuyog makakadi atong adtuon pre. Koyog ko pre. Siksi? Koyog mi pre. Mukuyog mo. Sultin nyo, nalinga mong tanaw TikTok. Nakadungog lang kayo mag-sexy. Tingkag din dalunggan ninyo. Ay ma, koyog na lang mo. Pagkuyog na lang mo. Dali. Na mo. Ang ganyan mga bataan. Dali na. Hilig yung sexy. Morning, istambayanan sa kong amiga, pre. Mao din, pre. Mao din eh. Wala. Ne nagsayog TikTok pre. Imo na kay hila pre. Mo na konsulti sa imo, pre, nga akong amiga. Mao jud eh pre, dancer. Dancer. Tata to Ito, aton. ano to, pre? Uy, Migo! Ikaw, manday na! Hali, diri, hali! Gitawag ta, pre. Sige. Pre, dayon ta dayon. Migo, nakoy dala snack, pangaon sa mo! Sana all. Grabe si pareho. Una-unag, pre. Ako pa. Una-una din ko. Kaya pangaon na mo. Pasugag ka ulit, pare. Ako gutang kaya ko. Na, di ba? Gikan mo ka sa birthday, sulti sa mong silingan. Hindi ka gud. Wa kang gingkang dito, uyos baboy. Ana, grabe ka si pare. Lulog yung kaon, bay. Nahinay lang, pre! Wala ko ba may kakaon? Gutang kaya. Kaya ka. Gutom sulti sa imong silingan, pre. Sa kauras na ko dito kinananay. Gutang kaya ko pre. Gutom gapon. Sige, pre. Kaon lang, pre. Lamay, kaya akong snack mo. Ano, kaya mo. Kaya mo. Naunsa man ka, pre. Akong ilang pre. Ay, kabuang ni mo, pre. Sakit ni mong tin. Kaon bagay ka. Ang pre, di na mo kaya pre. Diyan ka mo pre. Run. Diyan ka mo pre. Ito ko bandas kasagbutan. Dini may plaster bay. Walay tabo. No, no, no. Mana jud. Lami akas paminaw eh. Adto sa ko dito sa bato bay. Hangin sa ko. Ala, si pare man to. Pirte mahubuga. Patay padulong sa akong gilibangan. Wala. May saging oh. Tulog sa ko dito. Ya! Bini ko na pita.
Sabog na. Hala, nahigdaan yun, boy. Katulog ra gid ko. Wasan ragid ko. Unsa may baho ron? Wala man. Uy! Si Paring Dib. Ako nga tuon. Ala, niduol na. O siya kabalo, nakaigda siya tae. Uy, Paring Dib. Pre, asa na kagikan, pre? Ikan ko sa ugangan, pre. Nag-inom eh. Paningot kog maayo. Ala, yan ang yubo. Patay, paningot kog maayo, pre. Matay, pirting malasa. Tai man din eh. Anong kailangan kong gawin? Karma na nasa palahubog. Malaman mo, ikaw ang ina. Guys, ang shooting, no? Guys, salamat sa Nagsuporta. nag-views sa among Tripes TV o nagsuporta. Salamat kay guys. Salamat sa nag-subscribe sa among channel. Salamat guys. kayo. Salamat Ayop kay na guys. malingaw mo. Oh! Pre! Okay, rami dere, pre! Ayo pakol, naibit ko. Tingot kog ayo. Ayo sa. Di paningot kog maayo. Sige. Paningot kog maayo. O, sige, sige. Uy, istorya da yan. So, what's up mga kapuso, kapamilya? So, karon na guys, no, mag-shoutout na to, no? Shoutout na ko kang Milo J. Salagada. Shoutout kang Ray Angelo Bunares. Shoutout kang Joyeline Melendez. Shoutout. O sa Tabilong Tabains. Tanawan ninyo ang ilang mga video. Tabilong Tabains ay kalimtin nyo guys. Maayo gyapon sa drama, mga amigo na mo na, biners. Shoutout. O kang Mar De Cruz. Shoutout. Og shoutout day kong Noemi Borlat. Shoutout si Matay. So shoutout day kong Danila Padilla no. Shoutout sa imo. Shoutout. Shoutout day ko kay Romulo Lawis, makatong classmate nako sa Agdao, Davao City. Shoutout sa inyo. Shoutout sa imo. Shout out di ay kang Rodel Manggubat. Shout out kang Crisanti sa Kampuan. Thanks for watching. Shout out sa Team Rescue Maramag Bukidnon. Shoutout. Shout out sa iyong tanan. Labi na kang Romeo Lapitan. Shout out sa imo. Shoutout. Guys, kung gusto mo magpa-shoutout, no, just comment #kapuso kapamilya. Para ma-shoutout ka na ako sa mong video. And I hope na malingaw mo sa mong video karon. O guys, please subscribe our channel o pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa susunod naming video. O guys, salamat na kay guys no nga niabot og 184 subscribers. Salamat. Salamat guys. Salamat. Salamat kay guys. Thanks for watching. Trip Vines TV. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Sana